Ano ba ingon mo nga, ingon ka nga, kani nga simbahan na pag-islam, I will build my church. Kinsa ang audience, ani? Pinaka number one, siyempre kay dito man siya, anang panahon ng Sarya Pilipo, mga Hudyo. Mga Hudyo ang iyang audience. Pero ang pagtuo, Katayo ka sa Mateo. lagi, Hudyo lagi. Mga Hudyo. Sa Sarya Pilipo man na, bilong man na sa Jerusalem, Galilea. Oh. So, ang iyang unang mga audience, mga Hudyo. Oh, yes. Pero wala. Ano, panahon na ako man nakatikang simbahan. Wala pa man gisubong nga palakos tubo kalibutan, ipaatil ng Romano kanang panahon na napa sa Jerusalem. Kinsa man ang naglakaw sa kalibutan nga moabot ang Kato mga apostol. Kato mga apostol. San Pedro. Abot Roma. Kani ba sa Pedro? Asa iyang sulat para ba sa Roma? Katong tawag anang 1 Peter chapter 5 verse 1 para dito sa mga Hudyo, pero sa iyan ang gisulat nasa sa Roma. Ha? Nabay proof nga nasa sa Roma? O kanang 1 Peter chapter 5 verse 1. Ha? Chapter 5 verse 13. O ba? Oo. Kana Babylonia cryptic word na sa word na Rome. Kana yung Babylonia. Oo. Mauna. Mao ba di? Kanang word nga Babylon sa mga Kristiyano, cryptic term na ang nag-refer sa Roma. So sa ato pa meaning, tuod yun siya sa Roma. Oo. Dito makikipatay. Doon na yung Hudiyo sa Roma. Ang nakaabot sila dito. Ang mga Hudyo po, at San Pedro. Wala kakabot sila sa na. Mao ba di ay? Oo. Ilabi na ka itong mga Hellenistic Jew, ay nagkaabot ng Roma, oy. Ang kaning para sa mga Hudiyo nga nasa laag, asa nga nakalaag? Dili maparas mo din na sa lahat. Ang sugo nito sa paras ng tao. No. Ayaw, tawag anang kon. Ayaw ka nang iungot. Ayaw iungot ang kamaturan dito sa mga nasa laag ng mga Hudyo. Pero kang imong Ayaw tawag anang iisguti. Ang tawag inang ayaw iungot na kumbaga. Ang sulti ni Kristo, lakaw kamusta ng katawhan sa tibuok kalibutan. pero ang history, Paghimo mo ako mga tinulaan, subuot ipasabot ang iyang audience piniro mga Hudyo, gusto niya ipaabot ang kaluwasan para ditupod sa mga dili Hudyo, apil ng mga Romano. sa ato ba kana si Pablo, kuan sila. Duwa na sila nag-preach dito sa Rome. At dili lang kay duha, daghang mga apostol nakaabot ilabi na sa tawag ni Italy, Spain nakaabot. Pero wala nakasulat sa Biblia ang kasaysayan ni Sulpiana. Sa ato ba ang kanang sa una, kanang claim ninyo nga kamo ang church diha. Pura sunod rin na kay dili man mga Hudiyo ang audience ni Jesus. Ang mga Romano. Dili ay, ang tawag I ang will build my church. Di man mga Romano. Ang nasa simbahan sa Iglesia. Ang pagtuo wala man mahigpot sa rasa. Dili mahigpot sa rasa ang tawag ng pagtuo kay ang gisugo ni Kristo apil ang mga dili Hudyo. Apil siya. Apil. Mao bitaw ang Roma ingon pa San Pablo, kaninyo nga taga Roma nga gitawag sa Dios. Pero giklaim na sila gyud. San Pablo mismo. Sila gyud tinuod. Sila gyud tinuod. Ang Romano gyud tinuod. Dili wala man pwede mo nga Romano may tinuod. Lahi man ang Romano og Romano Katoliko. Ang Katoliko gyud tinuod. It is a fallacy of tawag ini ko. It is a fallacy of ato ni klarohon. No. Ay, sir. Niklaim Sir. Unsa man imong definition sa word Romano? Ang Romana Katolika, Mali. Lahi ng Romano Katoliko og Romano. Mao gani. Ang Romano nagapunting na sa rasa. Okay. Nga citizen sa Rome. Okay. Ayaw sa paminaw. Ang Romano Katoliko, pangalan na sa mga magtotoong Kristo, Hudiyo, Romano, o mga dili, mga nga nabilong sa Romano Katoliko. Simbahan ba yun? Simbahan ba Okay, nga nabilong. Simbahan ba? Ato pagkano sa Apandistract, I will build my church. Naano mo na ito mga Romano Katoliko mga believer. Mali ka. Ang mga believer ng mga Romano, after na nakaabot ang mga apostol dito sa Roma. Ano man kay ang pagsugo sa pagwali sa maayong balita, magsugod man sa Jerusalem, unang oras sa Jerusalem ang ilang giwalihan, unang pa nakaabot ang Roma. So sa panahon ng Kristo ni Kristo nga my church, kanino sa Pag-ingon niya na my church, akong gitalo og simbahan, wala pa nakatikang dito sa Roma, kay mo pa man pagsugod. Di ba mo pa pagsugod? Common sense ba? Okay. Sunod. Napagay makita diha nga kaning mga membro sa Romana Katolika mao ni ang giwalihan nga tinuod nga church ni Pablo, ni Pedro. Kasi Pedro yung unang nga preacher.
Roma Kapitulo 1:7-8. Ay, kapablo man ang sulat. Remember na nagkula biya San Pedro before San Pablo. Bantayin na. Sige daw. Ang pinakauna, historical speaking ha, ang pinakauna nag-establish og tayo sa Espiritu sa Rome, San Pedro. Kita pa nga ni San Pablo. Nga naman kay San Pablo, unahin na ba yan na-convert? Unahin na ba na-convert San Pablo? Una nakaabot San Pedro from Antioch. Paminaw. From Antioch to Asia Minor to Corinto to Rome. Muna ilang biyahe. Nga naman, kay 37 AD, after gidepost si tawag in Poncio Pilato by Emperor Claudius, kay tawag na patay naman si Emperor Tiberius anak that time. After gidepost si tawag in Pontius Pilate, dipuli si tawag ining King Herod Agrippa the first, kung wala ko tawag ining masayo. Ano sabi na? Saysayan ka sa kasasayan. Ano man kay kanang imo ha, ang imo mo na word ni Romano Katoliko wrong. Mali. Kanang word ni Romano refer na dito sa gitawag og mga citizens sa Rome. Pag yung Romano Katoliko believers na they are all Christians. So wala na naghigot sa gitawag og rasa. Okay. Ano bang mga Christian gingon nimo? Na may mabasa nga gisulatan na ni Pablo na sila ang tinuro ng church ani Pedro. Tawagan ni Tagay na po. Dili ba? Tagay na po. Kanang first Peter na nasa dito mismo. Sige, basa daw. Kanang 1 Peter chapter 5 verse 13. Basa daw. Kanang kingon niya ba nga ang simbahan dinhi sa Babylonia. O sa man iyang gibuhat ito? Babylonia, Roma. Wa ni kasabot si ilahang tawag. Mo na magtuon lagi mo si Jesus lagi. Basa na. Magtuon ba? Magtuon. Kay ang tawag. Oy, ayaw sa ginguling. Sige, basa na. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 13. Sige daw, palihog ko. Basa, para ma-prove. Ang iglesia nga niya sa Babylonia. Yun! Roma. Yan! Roma man na. Tanawa yung listahan sa mga pulong sa likod. Ang PBS na eh. Tanawa yung listahan sa mga pulong sa likod. Unsay meaning alam Babylonia? Imposible nga si San Pedro na ato sa Roma, wa nagwali. Imposible na. Dili litra por litra nga Roma. Hindi man na. Pero si Pablo, niyon siya nga. Cryptic gani no? Ha? Cryptic ba? Wag kasabot ba? Pagsulti, paminaw. Sige na mag-istorya ko ni Tubag dito. Paminaw. Pedro, gatong Irak. Taga, kung evidence na San Pedro nagkaabot ang Irak. Sige na. Ato, naabot kasi sayan. Nga ni abot San Pedro tawag ining Roma. Dito gipatay. Dito patawag interpret. Binuang man ang inyo. Ang gitawag sa Babylonia kini ang nasa dagat simba o Dios. Basta nasura. Ingat ka dili Roma. So bakit ipasabot sa diyan sa San Pedro ang simbahan dinhi sa Roma na Asya sa Roma. Ang Babylonia, sa wala pa sila kadawat kang Kristo, unay gisulatan ng mga pagano. Bunuod ba? Bitaw ni convert. Pamina. Sila na doon ng istorya. Pamina. Yan. Ang Roma, ang Roma for the first 300 years majority Pagano. Mao bitaw gi-convert. Ano sa ama na hitabo nga na-establish gyud? Ang tawag ang Kristyanismo nga may majority sila. Ano sa aman? After Emperor Constantine. No na! Kanang ito ha, puro na history. Kung kasaysayan na mo, asa man ang imo be? Kung di ka mo tuong, asa mo ang kasaysayan, asa man ang imo? Sige. Basaha sa Biblia
nga si San Pedro nakaabot og Iraq. Sige. Basaha dili. Ang atong isyu San Pedro. Ay mo isyu na to. Basa sa Biblia katong claim ninyo na si San Pedro nakaabot og Iraq. Malagi may problema lagi ninyo, katagaan mo information, di mo madawat. Magbuot-buot mo sa inyo ang kutok-kutok story. Sige ba? Isa na yung maing balik tadi, sir, Biblia, sir. Parama ko, parama ko. Aha, niya? Kini, kaya mga skulas na kini. Ingon nila, Iraq daw. Iraq daw ng kuhan, Iraq daw ng tawag alam, Babylonia na adiha. Kini. Kagani-hatag Bible. Paminaw, paminaw. Mag-eskwela po lagi mo. Unsa mo? Ang ulit sa Roma, Babylonia. Ay baka Dili basta-basta ka. eskwela na sila pinamiyabas. Wa ka mo. Ang Babylonia ko na Iraq no? No, Iraq. Namiyabas. Ikaw ka kuya. Babylonia ang kapital sa nasod sa Babylonia kanhi o sa kanasod sa sidlakan sa Palestina. Italiwad-an kini sa mga suba sa Tigris o Euphrates. Simple na mo na yung basahon ron. Sige. Pero ang atong issue is about New Testament. Okay. Sa bagong kasabutan. Sa bagong kasabutan, ang ngalang Babylonia, malapit mao ang siyudad sa Roma. Lang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.